Radyo natin quick break. Tatay Anthony, palitik kog bike bi. Bike, gihatagan ka sa Jules og duha ka tiil. Unsay gamit ana imo duha ka tiil? Usa, tamak sa kambyada. Ang usa, tamak sa brake. Kataonan. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Ang sakit sa buang, maoy. Iyang tambal. Radyo natin quick break. Sa tanang pwede bag-ohon, ang pagkatapulan ang pinakalisod usbon. Kabalo kag ngano? Kapoy man good. Radyo natin quick break. Hay, mga tigulang na jud taon tanyot. Ganahan ka pa ka na ako nyot nga tiguang naman ko. Nagkunot na akong mga bukton. Nga ni Addo, ganahan kayo kang magpisil-pisil. Nya, nangunot na po ang akong naong. Nga pirmi nimong kusi-kusion. Namuti na po akong mga buhok. Nga pirmi nimong hapod-hapuron. Doon na ka pa ba kay ganahan sa ako nyot? Oo, oy. Doon na pa. Tinaw pa kayo imong pananaw. Radyo natin quick break. Han, hindi tug tingog. Saba di oy. Kag mukanta ka mure kag gubang plaka. Ha? Di man good. Ani ang mukanta ko? Nganong giti ati awan. Kataonan. Radyo natin quick break. Hoy bugo, ustaanay ta. Kung dili ka katubag sa akong pangutana, hatagi kog 5. Kung dili ko katubag, hatagan tika og 500. Game, unahay dayon. Pila tanan ang isla sa Pilipinas? Idunol sa 5 kay wa katubag ang bugo. Sige, ako na pod. Unsay tawag sa hayop nga duha ang tiil, pero pag saka sa forest nahimong tulo. Og naglibog ang genius. Idunol na lang siya 500 kay wala siya katubag. Unsa day tubag? Og unya ang bugo ni Donol sa 5. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Ang tao dili mabuhi sa tubig lamang, kundi sa Juice og soft drinks pod. Radyo natin quick break. Inday, dali ra lagi nahurot ang toothpick. Na, ambot lang jud ma'am. Kay basta ra ba ako'y manutpik? Ibalik ra ba jud na dayon nako. Radyo natin quick break. Unsa man ninyong toothpick dong? Usa na lang unta na nabali pag yun. Hebalo ba ka sir? Daghan ni gamit ana, pero ikaw ra gyud nakabali. Radyo natin quick break. Dito sa purgatorio, tulo ka kalag naglalis kinsa una ipasaka. Ang ikaupat nga kalag naghilom ra. Kalag number 1. Ako una ang ipasaka kay sikyo ko. Magbantay gud ko sa entrance. Kalag number 2. Ako unang musaka. Pare gud ko. Blisingan pa nako ang binyo. Kalag number 3. Hoy, in fairness, front desk attendance ko before sa earth. Ako jud maguna. San Pedro. Okay, kalag number 4, saka ang una. Ngano siya man? Kalag number 4. Syudi ba yot? Una mag-decorate.
Radyo natin quick break. Tay, nagtambling-tambling na pud ko sa school. Hoy, Mary Jane, di ba giingnan naman tika nga dili na magtambling-tambling kay makita imong underwear? Ayaw lang ka balaka, tay. Kaya nga akong underwear, akong gisulod sa bag. Radyo natin quick break. Lolo, I can't visit this weekend because I shall be having a urine test. Sige apo, good luck na lang. Basta better study hard for that exam, okay? Radyo natin quick break. Sir, nawagal lang ko sa akong mister. Gidala niya akong 5 ka anak. Okay, go ahead. Honey, ibalik na ang mga bata. Masara may imuhana. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Ang tao nga may utang kabubuton, Daghan utang. radyo natin quick break. Kung sinisingil ka na ng inuutangan mo, tumingin ka sa malayo, kunwari, tulala, sabihin, sino ka? Nasaan ako? Bakit ako nandito? Mao, pangutang pa. Radyo natin quick break. The greatest gift that you can give to your friend is your love. Translation. Ang pinakamaayong regalo nga imong ikahatag sa imong higala kay ang imong uyab. Radyo natin quick break. Pre, ganong hangtod karon wala pa man kay uyab? Wala ka pa'y naibgan? Naa pre, wag ka lang kabantay. Radyo natin quick break. Si Lolo og Lola. Mga tigulang na jud taon tamiyat. Unsa kahag kung atong ibalik ang atong mga kagahapon, no? Kadtong bago pa ganitang manag-uyab. Kapilyo jud nimo Biloy oy. O sige. O sige, ugma ha? Adto ta magkita sa atong tagbuanan. Dito sa Suba. Dili ko kalimot anak Biloy. Sige, ulat ako dito ha. Nagulat si Lolo daplin sa suba, dala ang 3 red roses og chocolates. Naghapon siya og hulat pero wala gyud ni abot si Lola. Niuli na lang si Lolo og nakita niya si Lola nga naghigda og nagkatawa. Kalain sa nimo miyat, oy. Wa man jud ka ni sipot. Sorry jud Biloy. Strict kayo kong parents. Wala jud ko tugti. Radyo natin quick break. Bogo, gi-hold up. Hold up ni, pagpili. Imong pitaka o kining imong ulo? Ay ikaw lay bahala, Brad, kay pareho ra bitaw nang walay sulod. Radyo natin quick break. Wanted, sugar mommy, age 28 up, kamao muluto, mulaba, mulungag, sexy, romantic. Please call the police immediately. Kay kawatan ka na, basin ka mo mabiktima. Radyo natin quick break. Wanted, made. Dead or alive. Radyo natin quick break. May
May usa ka adlaw, nag-interview ang reporter sa mental hospital. Dok, yun sa ninyo paghibalo nga kinahanglan i-admit ang usa ka tawo. May test kami nga buhaton. Una, punoon ang bathtub og tubig. Unya, ihatag sa posibleng pasyente ang usa ka kutsara, usa ka baso ug usa ka kabo. Ipakuha ang tanang tubig sa bathtub. Syempre kung normal lang tawo, gamiton jud ang kabo, Dok. Dili, birahon na niya ang drain plug. Pagpili, unsay mong gusto, room o ward? Radyo natin quick break. Ang bag-ong gikasal nga bana ni save sa number sa iyang asawa ug unya ginganlan ni niyag. My life. Sunod tuig gilisan niya og My wife. ug sunod 2 ka tuig, Home. sunod 5 ka tuig, Aswang. Ungo. sunod na 10 ka tuig. Wrong number. Radyo natin quick break. Girlfriend nag-text sa boyfriend. Di na ko nimo. Litchi ka? Buwag na lang tayo. Og si BF na reply dayon. Ngano? Unsa day problema? Unsay akong sala? Ay, sorry honey. Wrong sent. I love you. Abi na ako ug unsa na. Love you too. Radyo natin quick break. Yugi, pahumo ko kutsilyo be. Unsaon nimo? Awaw, isugayo ko. Tanaw ha. Akong kuliton sa akong palad ang ngalan sa kong uyab. Humanog kulit, nagdugo niya ni hilak. Ingon nimo isog ka. Kinsa boy dili mo hilak nga wrong spelling? Katawanan. Radyo natin quick break. Pick up line. Miss, gusto ko ang smile mo. Bakit? Kaya ang favorite color nako, yellow. Radyo natin quick break. Tay, asa man ang parte sa lawas sa babay makita ng yet? Di address sa newspaper, tay. A girl was shot in Cebu City and they haven't been able to get the bullet out of her yet. Radyo natin quick break. Math teacher. Paulo, if you have 12 chocolates and you give 5 to Aida, 3 to Lorna, and 4 to Faye, what will you get? 3 new girlfriends, ma'am. Radyo natin quick break. Miss, sugot ka nga magkauyab ta? Ha? Yaks, di ko oy. Yaks bitaw no? Dili pud ko oy. Ew. Radyo natin quick break. Gimingaw si boy kang girl. Maong iyang gitawagan. Han, I miss you. Kumusta ka na diha? Di okay raman? Ikaw? Di nakainomdom nimo karon og gimingaw kay ko nimo. Mao ba? Naasiguro ka sa awa o nga dapit mo ang nakinamdom ka nako. Aw, asa man day karon? Di ako karon sa Manila Zoo.